One TV Patrol. Sa detalye, Froposi may paklaro labot sa availment sa free housing projects sa Malaubang. Ang mag-antos maoy masantos. Daw ingon niini paghulagway ang mga organizer o mga membro sa Froposi o Federation of Rural and Urban Poor Organization of Uzami City Incorporated. Natukod ang Froposi ni adtong 1992 o gikan sa 5,000 kapin ka mga membro nahimo na lang kining 800 karon din kini sila maoy gi-prioridad sa free housing acquisition projects sa Malaubang resettlement area. Matod pa ni Froposi President Rosemary Decena nga siguradong ikadismaya sa uban apan mao kini ang kamatuoran. Iyang gipaklaro nga ang prioritization guidelines nga gisunod sa organisasyon sa pagpahimulos sa housing program. Nasayod niini ang Asenso Uzamis Administration, labi na sa Asenso 3 Pillars gikan ni Governor Henry Waminal, Congressman Ando Waminal ug Asenso Pinoy Party List Congressman Indy Waminal. Sa pagkakaroon, hapit na maakaangkon sa free housing ang unang 400 ka mga miyembro ug kon makumpleto na ang 800 ka mga miyembro sa Froposi, wala nay hold niini ang organisasyon og diskresyon na kini sa Uzamis Administration ang musunod nga bulog sa benepisyaryo sa housing program sa Malaubang. Walay kabutangan ang gibating kalipay ug pagpasalamat sa mga founder ug membro sa Froposi nga sa kapin 30 ka tuig nga pakigbisog sa programa nilang administrasyon sa Asenso nahatagan og katumanan. Isugdan ni adtong 2019 sa panakop nga termino isip kongresista sa ikaduhang distrito nga karon Governor Henry Waminal o sa pag-abag ni Congressman Ando Waminal nga niadtong higayuna siya ang mayor sa Uzamis. O padayon kining gisuportahan sa administrasyon o sa miaging administrasyon ni Mayor Indy Waminal. Gipasalamatan usab ni Rosemary Decena ang administrasyon karon ni Mayor Sam Norman Fuentes nga padayon usab ang aktibong suporta sa maong proyekto. Dili ingon nga igong kasayon ang among pagsulod dinhi. Girisgo namo ang among mga kinabuhi. Girisgo namo ang among mga dungog, no? Kay pagsulod pa lang namo dinhi sa 1992 ang among apelyido nagkalain-lain na. Kaning Urban Poor mangingilad, Urban Poor mangilogyuta, Urban Poor rebelde. Amo nang gidawat tanan ang ilang pasumangil sa moa. Kaya nasayod mi nga dunay programa sa gobyerno para sa katawhan. Ang kani karon nga hitabo nga kami murag nimbalik sa ONU ba nga imbis na namin napupo murag gibalikan na sad mi sa mga pagdaot sa mga tao tungod kay nasuko sila namo nga wala sila makasulod. So kani ako lang ni siyang gi-emphasize nga sa pagsulod namo dinhi among kabubuton sa organisasyon. Walay nagsugo namo nga ahensya sa gobyerno nga mosulod mi dinhi. Miabot ang karong panahon na nga gihatagan mi sa among hangyo, no? Ang ako alang unta nga pagpasabot sa inyo nga ayaw mo kasuko nako nga namo sa among kapunungan nga wala mo makasulod sa pagkakaron. Kay kung ato lang yung hunaon pila ka tuig gikan sa 1992 to 2019 ta na-realize, no? Nga gihatagan ta og kaayuhan sa ato ang administrasyon sa mga Waminal. TV Patrol.